The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagmamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa usa ka taming alang niadtong mudangop kaniya. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ano sab kita ning atong adlaw pagtuon sa balaang pulong sa Dios ug atong humanon ang atong pagtuon sa tunanan nga giuluhan sa in English, is there really a God? Ana bagyo'y Diyos. Ug so sa wailangan kinahanglan nga mangandam na kita ingon nga mga magtutuo. Gamito nato ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron kita may balik sa atong pagkakambitay sa Dios ug mapunan kita sa Espiritu Santo ug makapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton maong pagdawat, pagtuo kang Kristo, ingon nga imong manluluwas. Okay. Now, atong giingon kanimo kagahapon nga ang mga doktrina sa pulong sa Dios nga naa diha sa atong kalag are the only means by which we can know who and what God is. And mainungdan na we can come to respect and love Him. Apan ang pangutana, unsaon man sa Dios, how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Okay? Ang unang problema mo kini, kay paminaw, kita kong mga tao, wa man kanato ang katakos. We do not have the capacity to approach God or to learn about God sa atua nga kaugalingon nga mga pamaagi. Wala. Gani ang Biblia nagasulti, ang atong tawhanong mga pamaagi, mga binuang, dili ni magsilbi, dili ni madawat sa Dios. Kinahanglang maibaw ta, makasabot ta, makakatun ta, kung unsa man ang mga pamaagi sa Dios, aron kang iyang mga pulong mahimong tinuod nganhi sa atong kinabuhi. How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes nganhi sa atong temporal, imperfect, and finite minds? How can we come to understand who and what God is? Ang pagka-Diyos sa Diyos. Mauna, ngaangay natong klaruhon ang tawhanon ng mga pamaagi sa pagsabot bahin sa Diyos mo resulta lamang sa wala. Our blindness is perhaps darker than you realize. Kaya usa ka unbeliever, dili magtutuo, wag yun siya alamag. Ug dili gyud niya maangkon ang katakos sa pagsabot ug sa pag-ila kung kinsa ug unsa gyud ang Dios. Mahimog mag-imbento ka, mahimog magama ka, apan wag gyud kanay resulta nga magada sa tinuod nga Dios diha sa imuhang kinabuhi. That is why in the Bible,
The unbeliever is called the natural man. Okay? O kaya ang Biblia nagatawag mas tao nga dili magtutuo ang unbeliever nga natural man, wag yun siya mahimo sa pagsabot kung kinsa ug unsa ang Dios. Sanglit ngit-ngit man siya sa iyang kalag. He is spiritually dead. An unbeliever, ang di magtutuo, is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Ug mo kini ang problema karon. Tungod kay ang dili magtutuo, dunay lawas, dunay kalag, buhi siya physically, apan patay siya spiritually. And that is why usahay makapangutan na kita o ato ni pasabot karon dinhi, because this is part of the integrity of God. Unsaon man sa unbeliever pagsabot bahin o kaluwasan. Okay? Mao ni atong ipangutan na ron. Kung ang dili magtutuo, wa gyoy katakos nga mutuhog o ka mudalikyat sa mga espirituanon nga mga butang nga iya sa Dios, then ang pangutana mao, unsaon man sa di magtutuo sa pagtuhog sa mga espiritual nga mga butang nga nagapaluyo mahitungod o kaluwasan, unsaon man niya pagtuhog niya na? Even the simple truth of the gospel would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Now, ingon ini ang sitwasyon. Okay. Dili nila ito dalion, aron ato yung masabtan ng pamaagi. Ato naman kung naisgutan kini, we talked about common grace. We talked about efficacious grace. Apan, kining common grace o efficacious grace are part. Kabahin kini sa lihok o sa buluhaton o papel sa Espiritu Santo sa iyahang ministry. Okay? Ingon ini kini. Di na lang una nato i-detalye pag-ayo, pero masabtar na kini nato. Sa higayon, nga ang dili magtutuo, an unbeliever, makadungog sa gisangyaw bahin sa kaluwasan, salvation, evangelism. Kana ba mga bahin o mga pamaagi o unsang hitabuha, the very moment the unbeliever hears this, makadungog siya ni ini, then kinahanglan nga muhatag siya og kanang pagbukas sa iyang hunahuna. What I mean is, daghan manggong mga unbelievers nga hisgutan na gani na nimo sila og bahay kaluwasan, unya na lang na. Ayaw na lang naghisguti kay unsa gani himatan maupoy pakamatyan. Moingon na sila dayon na ba? So, one a chance. Kay sirado naman. Muna'y may tabo nga pagtagad sa usa ka dili magtutuo, sirado na gyud bahin sa kaluwasan. Ay minang pangunaw na, sirado na. Well, maupod na ilang gipili. Mamantay mahimo. Dili buot maluwas, gusto? Muna'y giingos mga katigwangan kaniadtog, tinuyuan sa ilang buot. Okay? Now, angay tang hinumduman nga ang matag usa ka tawo nga mahimugso din sa kalibutan. We have already explained this to you. Matag usa ka tawo nga ipakatao dinhi sa kalibutan, wa mangyud kini siya katakos. Wa siya alamag. Wa gyud siya capacity sa pagaybaw, sa pagasayon kung kinsa ug unsa gyud ang Dios. Unsa, kinsa, ug unsa mangyod ang pagka-Dios sa Dios. Ug tungod niya na, ang naandan sa mga tao, mao ang ilang pagbuhat og mga Diyos-Diyos.
sanglit ang naandan sa tao, mo man ang ilang makita. Apan na, aton ang naibawan, nga ang Diyos Espiritu, ug kung buot kitang musimba kaniya, agi kinahanglan nga simbahon lamang siya, pinaagi siya Espiritu, ug sa kamatuoran. Nga naman, tungod kaya ang kamatuoran man, mao ang mupakita, mao imuhanta kanato niya ng katakos, nga makaklaro ug malamdagan kita bahin sa mga espiritualong butang. You see, the only way for us to be able to see spiritual things, to make spiritual things real to our life is pinagi lamang sa sangkap sa pulong sa Diyos. That is why ang mga natural men, mga dili magtotoo, gitawag og spiritually blind, wag yo'y katakos nga makakita sa mga espiritual nga mga butang nga may kalabutan sa Dios. We cannot discover God's character or personality. Ug tungod niya na, gihatag sa Dios ang duha ka pamaagi. Ato nang nasayran nga ang Dios mihatag sa Espiritu Santo alang sa dili magtotoo, an unbeliever. Aron kining dili magtotoo makasabot bahig kaluwasan. Apan tanawon ta, kay kung unsa man ugali nga atong nasinati sa kaluwasan, mauusab ang kasinatian nga angay tang angkunon sa diha nga mupadayon na ta ingon nga mga luwas na. Kung ang Espiritu Santo mo'y nagpadayag sa unbeliever o ibutang ta kanato niyan tungwa patamaluwas, mo siya ang mipanayag nga ri kanato sa mga kamaturan may tungod sa kaluwasan, may tungod o kaluwasan. Nan, kung kita mohimo nagdesisyon sa pagdawat na sa kaluwasan, inumdumi nga ang atong kinabuhi ingon nga saved, regenerated people, magkinabuhi kini nato pinaagi lamang sa Espiritu Santo gihapon. Okay? Nagkasabot ka ba? Mao bitaw na nga angay sa matag usa ka Kristohanon nga makaamgo ni anang mao nga prinsipyo. Ug dinhi mahuman kini atong pagtuon bahin ini na atong iuluhan ana bagyo Diyos. So atong ipanginaot, ay ikaw nakapupo sa buong pagtulunan, bahin ini, ilabi na, bahin sa maayong balita sa kaluwasan. So, pasalamat sa Diyos, nining iyang grasya, nga atong gipahimuslan, magkita usab kita, hugma sa sunudan daw, kung itugot sa Dios kanato kining tanan nga atong ginabuhat, grasya sa Dios.